Video ka, Adzo. Wala jud ka magtambay-tambay. Na, lami ang jud. Lami sa pamati. Kay presko hangin. Ja. Kanang lami tanaw og palibot. Hi guys, August 20 day karon sa diana pugos kamutuhan. Awanin so kamutuhan ha. Diya ka Hi ba diya? guys. Si Ninyo Haramilyo Handugan. Subscribe sa akong channel, guys. Tanaw ninyo guys kay singir ra siya. Ko kayo hangin, guys. Grabe, maka-relax. Bitaw. Mao ni Binaliw Hills. Na day na dani gibaliw. Puro man diri mga kuan karon ka na mayo. Kay binaliw man. Wala akong karon ta. Doy. Mao ko nung binaliw kay ag namo jud ani mga kurunto. Usa na ko no Post Dwight. Apil. Kanang na pakat na mas Binaliw Hills to. Isang kuto, ter. Ha. Man. Ito ko isang gutot. Hello. Des parami. Dahil isang gutot, tanawa. Na. Mama nga tong duduan sa unang sanggutot, sanggutot. Lagbas na ba? Sanggutot, guys. Abre ko na floor. Ano kay Luoy? Bahay mo rin sa ibang pang nabuhi ra ba naning gawas sa gagang tumoy. Ah, mang iuli. Ha, magi magkuha nga bebas. Kaya, Des parami. Ang kabagod na biyabas, kabagod pas mangga. Hala! Woohoo! Nalipay ka jud ko kanang kita na pagog mga kamutuhan. Hala arang ka view. Ay, ilang ko singgit-singgit. Gugod sa biyabas. Tanag mga kuan, mga batang harot nang gukod sa biyabas. Nay, nay, ilo. Ako'y nakauna. Sa Progreso dani Binaliw Hills. Na ang view ka dyan ah. Pangas ka Ato na. na lang na. Napa na mo ang Mo na yung lugar nila sa ninyo. Nasa Sarabay Channel. I-subscribe po ninyo kay kuan si Za Singer. Ja, lami ka dug tingog maka in love. Das ninyo dia. Inja ra kakuha. Kakuha doy. Ang ilog, isa ra gani kabuk, isa pa dang ilugon. Mo ba na nahigog mo? Ang imuha, way aho, ang hawa, imuha. Oh, Mura. nay, aho, aho ra og nay imo ato. Og nay imo ato. Og nay aho, aho. Buang na. Alex dire sa buwan kay di na mo Kala ko na mo. kay mo dagko. Kaya po away sa kudari. Nailig na biyabas. Nasi mga kanot ng mga aksi iniglibang. Inig din ako na mukha na ng biyabas. Kanatagam ko. Basta na ud. Makalami ra pa ko ng tingog ng ud. Isa ko nung kinaan, ud. Kay ilang isang tingog ni, ninyo. So, grabe. Kaam ko na Oh, nag-ud. pangaan sad mugod. Pero malami jud tingog. May magod. Parang buyo agad sa dari na. Nasa mang floor, umaminsa ka. Dani mo mag prenup. Pwede doy. Pindisabot. Buon guys, at ang ilaman ninyo, basig sirabot sila. Di ko na nakay kuanggol na. Basig dani gilang kuan, prenup, ana sila sa ibang bas kamutuhan. Tara sa bang kabiyo dari, di mo magmahay. Likod dis katong among giadtuan ni Mayor des ni Agi nga hapit niya na sa ag. Progreso ra gihapon na sakop. Anja ning tagbong ko guys. Kay ganahan ba ko sa bureau to panlay adto itong tungnas kina ibabuan sa muto. Ah, silang gibitaan silang tulo. Nag-inasarara ko dari. Kay ganahan ko na ng mosaka-saka na ng kamutuhan. Ta, mo to kang magisak ani. Mayor ka nang naimutuhan aning labaw na ah, murag na brown. Kana mis mayor ni saka. Muagi sa ako, mulabay ko sa pa. Na lagi babaw to ah, kamutuhan. Anang anaon. Uy, my God. Diyos ko Lord. Uy! Naku po! Arang lapok ka na lubong kus lapok! Hala! Ay! Ay, naku! Aw! Di anak ko! Nakalabay na ko sa pa na kana mga mutuhan na gusto kong tungtong lagi diha. Kalamiun. Gana ko magtutanaw. Yangat ko. Di anak ko, guys. Diyan katabok na dyan ko sa pa. Ang tail, nalubong man. Ara maris ng kalaw mga libaong. Pero okay na kaya nakatabok na ko. Ano ta ko diha? Diyan araw na mga kahangat. Di lamang ko mo. Tukadog ako ng isa. Kay kuan. Madli ko. Wag may kauban. Ladyo ra ba sila? Balik sa lamang ko. Wapos mayor na kauban karon kay kaning lakaw lagi na mo karon was plano unsa. Asa mayor pod busy siguro to ba nang edit og isang video sa isang upload sa YouTube ngon sa kauban. Ngo sila man nakadto ko dito karidot. Unsa, di ba das niagi katong nay niadto nay mutupod nga nay sapa. Mao ni kanang nay sumpay. Gikan nas kinaibabuan didto katong nay murag nalawom nga kang nay sapa. Di lagi dari kanay sapa unsa napi kamutuhan na. Ara kuan. View kadyo. Wala jud ka magtamay-tambay. Na, lami andun. Lamis pamati. Kay presko hangin. Ja. Kanang lami tanaw og palibot. Makawas problema lagi. Nakita na namin mga mutuha. Nga lamiun, di ganahan ko. Ja, mong nakasinabot tapod nga mo ari. Ja, pero asa lagi bisaan silang tulo. Si Florami, si Dwight o si Ninyo. O sila ladto. Naglalayan ako gaho dari. Ang pakitan, guys, narag sapa. Kaning uwan man wala nang kusog tubig. Mao nagsumpay sa kinaibabuan magi liguan ni Dwight. Katong na nasugba mig manok. Unsa mao nig mga moto nga kanina ang kita ni Mayor. Mao nig likod sa among gitungtungan ni Mayor. Ara gud ang kabihu kadyo. Ha? Dato sila dadto ha. Ana silang balikon. Kasi gibisaan ako. Kaya arang kalakawan lagi. Suot-suot naman sa gasa. Pero kuan man pod. Kanang nahiramdag pa tapos pa to sila dadto. Na ara ka view. Ganahan mga dugos view. Nanda. Sana na mainog kay sabutan. Kita mo ang ganyan nagka-crush ka na ho. Feeling. Sige, grabe. Angkan na lagi doy. Mali mo kasi bangkan. Kasi wa ko si crush ni gwapa. Sana. Looy. Madyo ra ko nga wa ni uncle nga wa si crush nga gwapa kay wa na crush na abot ko sa gwapa ko kay mga crush ko no kay di man ko Ang mga lami gwapa. as view, no? Namiya bitaw na. View lagi dari kadyo kay dias ko ninyo. Ila man din lugar. Yes. Isa tayo mga are, kuhan lang entrance, 50. Ah, kono. 50 Kuha naman mo. entrance, pero libre na tanang putas. Sakto. Sakto, guys. Biyabas imo. Unsa? Kuha na ni. Paabot ra nig pila ka semana, managko na. Tapos sa YouTube. Okay, nako dito yung mga covers, mga kanta-kanta dito. Pwede mo dari magkuan. Baka sinabot mo dari mo muda gitara. Unsa? Yeah, sige man, may guitar-guitar dere. Dami na nig ano, kuan. Maglapag ni og mga habol dere ba. Abi lagi nani. Manig ga. Dami ka ni, og dami mga prutas, mga pagkaon. Dami gitar-gitar. Nalingaw jud. Sakto. Kinan- Dari mo kay malingaw gud mo na. Kawag. Ang lami pa kadug kamutuhan. At dere puti, waday nga ni. Sa puti. Uwi nga dito sa mga. Uy, mga kuan. Libre pa gud, guys, sa usa sa pinakalami nga prutas, guys. Libre pa jud og bugnay. Kita man na sa Luzon, bugnay na. Libre harvest, bahala kibkibon ninyo apil Mo na punuan. Philippine Libre. grape. Philippine grape. Bugnay. Bugnay. Unsa na? Murag di pa sa ko kaulingon ba kay ganahan ko magtanong sa mga view kay Wa jud kita to sila ang ta. Hello, hinog jud. Katang plami. Unsag di na po na makalibang. Parami parabi. Bugnay, bugnay. Ari ha ba nimo nga og malibang ka, di na mag-flash siya. Tagluglog. Grabe. Jara bastos. Bastos ikaw na naglibang ganina ako rin may nag luglog na lang inituro. Grabe kaya ko ka. Jara. Grabe na pud. Adog limod-limod kay katuwa na nang hitabo. Ganina apit ko maluto anong pangutan na kay bisag sa nagligwat mo luto jud tubo. Flash. Murag mangga ka ka. Wow. Ha. Rente. Jara. Pakawawa na kong plami. Gakong tabo, musuko ko noon class niya. Hoy! Wala kita na gitujo. Apag sanday niya mo kung sa kadakon, diyan mo ay mo gawas. Ako pa may imong ipa. Ligwat-ligwat. Ah, magawa plus. I-flash naging daga man ni ni. Ako man tiglam. Pasindagligon, bugaton. Ah, barot. Loy. Lor, sakay ko no. Sakay di ko, luoy-luoy na nang. American man eh. Anak ko ano na. Baktin ko no bisag baktin. Baktin kay para manas baboy. Huwag ama pa na yung baka. Sakay ko ano. Giilo. Baknain. Matid pala. Wa pa ko suway sakay baka. Madto nami. Dasunod na pod. Mubalik ako dani kay ganahan ko.